Maayong buntag kaninyo, Idol ug Inday. Good morning, Dol Inday. Usa ako ka driver. I'm the one. I'm a driver. Tamis nga maghigugma. Very sweet. Very sweet lover. Driver, sweet lover. Driver ko usa ka elf. I'm a driver of the Elf Bank. Elf. I'm the driver of the Canter. El Canter. Canter. Elf pa nga. Canter. Kasi hindi ka sa puso. Puso, kaya mag-drive ka, magbomba ka, magbomba. Itago na lang ko sa pangalang Benny. And the back of the Canter, my name is Benny. Ang the Canter. Driver man siya, layo sa Canter, yung pangalan niya, Benny. Tago lang ko sa, asa man siya tago diay? Pero akong tinuod pangalan, Junior jud ko. Benito. My true name is Benito Junior. Benito Jr. Siya. Junior. Sabi ko, partner, hindi ba, tinistap na, hindi ba kasama itong in English eh? Nagpuyo mi dinhi sa San Isidro, Davao del Norte. I live in San Isidro, Davao del Norte. Minyo ko sa akong asawa nga si Rita. Yes, I'm married to Rita. Rita tatatat, tatatat, Rita tatatat, tatatat, Rita tatatat, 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 tatatat. Duna mi usa ka buok anak. We have one children. Daghan na ba ana? Anak dahil, buti kang daghan ba na? Usahay pag Domingo, mo extra extra ko ga drive sa motor sa akong kumpare. Sometimes Sunday morning, I extra the sidecar of my Harry. Harry. Pare ba? Herbs ba? Herbs. My herbs. Pare, pre. Apan wala ka niguyunan sa akong asawang si Rita nga usa ka mangtas. But, ups, ups. My wife, Rita, you know what's up, up? Up. Apan-apan ba? Grasshopper. Grasshopper, my wife, Rita, is nothing. Dili, dili ba? Sige naman mata na akong partner no. Kung ano kong in-English na ko nga. Partner, pagko niya kong in-English partner, hindi katong karaan nga in-English partner. Dinhi nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. This is the beginning, the stagnant of my life. Ah, okay. Okay. Sing magmangya, sing magmangya, ha? Unsa naman? Kabalo ka sa rasa ko lang pamot dire. Luto-luto pa ko dire, unya dili ka mukaon di ay. Pasensya na kayo na. Kasi pasensya, kasi pasensya. Yung anak ni mo si Kwan, Junjun niya, oh. Luoy na ka kay sila paabot ni mo. Asa man ka? Ito yung samang ka. Masuko man ka nga. Unsa ni ko, oh, uy, Benito, Sa Benito pa imo Benito. ako kay na-flat ang elf. Unsa man ka? Na flat, pila ka oras ma flat? Ha? Ah, dito dyan ka sa babae ko. Dito dyan diya. Ah, nagyan mo mga driver ba? Sa pagtulos ka? Jeepney driver kay on board? Dito, sabi ng elf day. Anya, magyan mo anak. May magyan, panulumog Jensan, panulumog sa mga wanto. Ha? Namoy ka lang. Nay mabahe mo para diya nga walay pamasahe. Sakyo nila nimo. Oo, nani para sa mall. Sakyo naman na. Babay nga. Way ulo, sakyo naman na. Ay, gugug istorya na, Benito. Ay, gugug istorya na. Kay kabalo ko nimo, ha? Ikaw ba, eh? Wa pa talaga ka uyab. Kabalo na ko grabe ka kakadarit. Ako na istorya, balik-balikon sa nilo mo. Marig na kung ganahan mo ba? Junjun, anak. Junjun. Ah, ano man ka? Unsa naman ni anak na to? Yun sa man na naman pagpadakot. Mo na ako kay sa imo, ha. Tungod sa mingaw na nimo, laon sa na lang naong anak. Anak, nagkaon na ka, anak. Tre John John, Tre John John. Ano? Wala lagi kaon na kabilya, kailangan walang ipula na nang pungkan. Di mo tsupo lang kabilya na. Mauna na ron. Anak, nagkaon na ka, anak. Wala pa lagi pa. Ah, dara. Dre, ah, gayo ang ulo ni Moy. Okay tayo siya. Dala. Ano, kung ano mo gi... Ay, sa kay gana. Kahoy mo gikarga gani. Oh, nakasipti ko ganang gamayng sanga sa lawaan. Ipaub-ub na lang ni. Ah, dyan dyan, ah, ububa ni dyan dyan, ah, maganda ni. Salamat pa. Nadili ko ni mo papa, mama ko ni mo, aning-aning ka. Ako may ang giingnan. Unsa man ka? Ano man ang kasabot? Kasabot ko nang naungan ni mo anak ko, kaliwat kay nimo. Ha? Ay, mao na akong gingon sa mo, Benito, tanawa ng naong sa mo anak. Ha? Dali ra ko diri. Ay kabala ka. Ayaw kog bira-biraha ba? Relax ko ugma kay Domingo man diri ra ta sa balay, ha? Patay ka! Lagi. Patay ka! Lagot ra ba jud ko niyo imong Domingo nimo kay mulaag ra ba dayon dayon? Dili di na ko mula ang promise. Sige ra ba kag adtuan ang imong amigo nga si Adin, ha? Ay ko mula ang lagi ba no si. Patay ka, sige ra magduwag basketball. Di na lagi bida ni man dali diri ba? Mao di mo sa ligan dayon, oh. John John, Ha? gawas sa balay na pagduwag damang dito ka. Ay, na pagawsa, ayun na pagawsa. Ano man? John John? Ah, asam ba kong tirgas? Ah, dala. Ato bang imong naong dre? Ah, si Rita lang. Puro man siya ginapaso, puro nang napaso. Uy, aso na, anong dili na kayo masakit ka. Natulog na. Dali na diri. Kani mong karang imong pantalon. Kani mong shirt nga. Mga ipot talo lagom na kayo nagkuano ka ng batonis, oh. Sa man mong bata mo rin nga nang naong anang imo rin ginatirgas. Isod kayo nagpimo ng tulugon, pag imo nang katakantahan kayo, makurata na siya, makahilumdum na siya siguro siyang naw, magkamata. Hindi na dali na bida. Dali na. Promise ako manilay. Patay ka, ha? Lagi, sige na, sige na. Dali na. Lagot ra ba jud ko ni Benito kay may sadsaan niya, wa mulakaw dahil nagkadayon. Hindi bida ni mo. Mo lagi na saligan ni mo ba? Ginoo ko. Paginaw sa dito ka. Kani mo oras ang adlaw daw sa gabi na. Bida na may pakusiya sa imong aping. Kuha nag-aping ano eh. Sa? Inato na kong aping ano eh. Mura pa nagbina to ka na. Dek, kan nagamit na. Sama ha? Antay ka, kasahol bela. Ah, ang maradyo ko pamugang kahoy diri. Whew. Itong edad-edaran tara, sakit naman tulikot. Panuhot na lang akong kwan. Ayo! Ay! Ay, Birds! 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 Basta, Birds! Patay bilibag Okay na, na, Birds. Basta bilibag na ako ni Birds. Pero idol kaya ako sa nga tangan, Birds ba, Birds? Dugay-dugay na to ang nakita, Birds. Ang bugiro kaya pong kaigagnaon ba? Siyempre, Toyex is my name. Hindi ka na. Nothing impossible. Naman. Ako taxi na ba? Birds, akong biliban ako nimo, Birds. Ang biliban na ko nimo, kaya nga dud karon, kulatahonon niyo mo kay kag porma. Anak ka, Birds. Anak ka, Birds. Birds. Taga-taxi na kas Davao dahil. Taxi ko. Yung mga motor dali. Na, diyan sa kong wala na yung nag-drive, Birds. Ex-driver, sayang po kay Birds. Ikaw dahil. Taxi na lagi ko. Kabalo ka ng malungkot taxi. Nagasunod mo ko sa malungkot. Niya. Sayang mga inagong close cab na payong-payong diya. Oh. So, pa-extra naman sa kuha. Kanin ko rin sayang man sa kayo. Yung narkila. Ay, ano na nga kila. Pipili lang. Sige, sumista, full tank lang. Aw, nara ko na nimo, kimo ipulta ko dili. Basta kay makadagan, maluya man ko na ako motor og di kadagan. Oh, ba? Oh, sige, kala pa noon nga. Sayang man kayo. Ah, sige ra kag kuan dire, magsige ra kag lubog dire. Sige, Domingo mo ba, pahuway sa ko ba? Ah, diya sayang kay kwarta, Birds, kabalo ka. Daghan kayo nagpasayro sa bungan, das palengke. Daghan kayo. Akyawon ka diya. Pakyawon kang 50. Oh. Kita? Sama, ato na lang ako motor ito. Ato, alang-alang. Ang motor may panayon mo dire. Sa Birds, bulan mo kay ka, Birds. Sige, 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 Birds, sige, Birds. Birds. Nagilis ako, ah. Pasok Eh, kayo Birds. sa malay, ha? Ah, okay, Birds, okay. Ay, mga pisa ta. Ano to na sa inyo? Alis na ko. Ah, sige, sige. Sabi ninyo diya, isog na kayo, malagpa man na. Unsa? Sayang magkukay, good. Domingo, ang kunsar man ko diri, sige tarog TV, sige tag dumog-dumog niya. Sayang man po kayong pangita, kwarta na po na. Domingo man na Pangalawan. binito. Sabot-sabot pang nguningon pa ka sa kuha nga di ka mulakaw Domingo. Unya karon mulakaw di ka? Sayang magkukay makusa, okay, mag-usap man ko diri, be, human naman akong trabaho. Kung wala diri ta magsistorya ta diri. Ikaw sa mga tubig, nagbughan akong kahoy. Ano di kung diri na diri na ta di ay. Laugan na akong anay. Sayang kayo gud ka, sayang kayo. Ang baktin di ako ng pangilawgan. Ah, tanawa. Diri lang ka, diri lang ka. Ay lang ko lakaw gud ko. Mura jud ka kuan ba? Mura tala oy, mula ko. Ah, mula ko ka pa. Inay biling. Anak mo, Kalit sa may mong gusto pa sa lubong nak. Tarak-tarak lang pa. Ikaw, John John, mangita pa ang tarak-tarak na ba yung nang mura na ng tarak-tarak ng laon mo niya. Pagkagag ng tarak-tarak, panggupon na nimo. Sagdi lang, anak mo ganang bata, yun sa mga kami mo naman. Oh, sa pa mong gusto ipapalit nak. Pasalubong pa, kanang burger na lang pa. Burger cute. Wala mo tuloy in English niya to. Anong lain mga musulbo? Bundak ng burger. Eskwila. Ayaw na lang lagi ato rito, Benito. Ikaw ba? Ano mong mamugos pa dyan ka? Ano mong, di ba kakapuyog yun pa sa Domingo? Dagang, Ha? kabalo ka, rak, may sabong ron. Dagang kay mag-atang nagsakyanan. Parminte Ano pakyaw. kaya kung ano problema na nila wala na sa sakyanan? Di pa extra magkukunin pa rin tuwi. Sayang man po kayo. Good. Kasi sayang. Maglubog ko diri, di ibiyahin ako ni. Uli ko dahil ng gabi lang eh. Ay, grabe ni mo. Kung saan ako, bahala ka dyan, ay! Sige na, good. Di mo. Para kita yung panahon, ani diri ba? Sige na, mabalik lagi ko dayon. Ay, mamato si Aling Ernie Baron, kaya na'y panahon. bro. Almario, almario, almario. 50 lang. 50. Kabalo ko nga mo daw ko karon. Nay 200 oh. Salamat, bro. Pero bro, okay na sa mga sulod ka na sa bunga. Di ba ma daot imong beauty? Dapat pang artistahon mo kung kagot. Ay ko na na. Ano na sa di mo tanan masukod eh. Pero kay si Kwan ba si Anay Pipoy ba? Abi na na 200. Medyo lang. Ay, ay, lang kami. Medyo lang ba? Ikaw ba? Ay, si Kalaw ka uda. Kumidyahan lang gani ka. Oh. Salamat kayo. Salamat kayo, Dok. Salamat Ini kayo. Bert. Si Bert. Berting labra ikaw. Abi mo ko na 200 na Jason, na Jason, na Jason. Kumidyahan lang gani ikaw ba? Laruan mo ang tirada niya ba? Klaro kayo mo daw ko karon wala. Tukahan pa na akong 200 siya. Ah, sige. So, pakyawon ko nimo. Ah, pagyaw para ko, alak-alak. Ulata ko diri, ulata ko diri. Sayang mapugkayop kon. Ako pila ba ihapaw pila ka oras ang imuang pagsambay diri. Para bayaran man ako, ha? Oh, sige. Pila kayo nagala kayo. Nagala kayo nagparadahan dito. Salamat, salamat. Daog gini ako manong ba? Kwarta. Oh, saka, pasahero pala, 200 na niya. Mag-ihap ako oras diri. Pakyawon pa dyan ko niya. Ha, kani, kwartang malabo na ni. Diri lang ko, maghuwat lang ko diri. Tambay lang ko diri. Abita, jud kay niya ato trabaho din nila, kay ikaw ratang mo istambay. Kwarta na din malabo. O lagi, sayang magupugkayong naro ko sa bahay. Ako bitaw, bro. Wala ko istambay sa balay kay palabon ako sa kong asawa. Kapit tiglubag na ng habol. Kapit mga pantalon. O ba? May pwede rin sabungan. May pwede na itong extra. Busog pata, pagkanoon pata. Bro, Nong, salamat sa mga pagulat mo. Nakakigyan na mga paa sa bihag. Ay, salamat kay Busing. Oh, tanawa. Wala ko ingon mo. Libre na panihapon ta. Haruhay dyan kay kinabuhi ba? Wala kay ingon na. Gusto ko mag kapa kayo. Oh, nung ano nga naman kay ngipon nung? Ikaw, di si kang bihag lalim ba? Nakalubo, ikaw ngipon ay. Hala, sige, hulatan na lang tayo mo. Kabalo ka na, pasayro na ko na diadto na si Al. Pwede ba galante kinabuhat sa makadaog da? Libre pa yung kag checks, ada. O ba? Sige, magulat na ko diri. Hala, sige, diri sa ko, kaya ubad naman ako busing. Ha? Matay nito, gawa nga ni. Tika. Sige, do, una na ko do, ha? Sige, nong, ayan, nong. Ay, tawag dito ta sa cold legs. Cold legs, I love you, honey. Ow! Matay. Guwang na, pero kaniking ng gabo. Subukan niya kung sawa si Tix. Uli lagi ko, hulat lang diha, sayang kay kita. Pag-reply mo. Oh, kaya ni Busing, daugan na turon ba ko? Nanawag na gito. Tubagon dili, tubagon dili, bintot, bintot, tubagon ba nako? Buti kaw, ikaw, gisugo sa balaod. Tubagon na lang ako ni. Hello? Hello? Oh, Sino? Ha? Di ka boleh? Dili sa talang panahon, kwarta lang mo imong ginauna, ha? Sayang, Mang, sayang kay Mang. Ano ta diri, Mang? Say sayang! Kabalo pa ka sa orasan ron? Mang, Ha? Domingo ron niya pangunang anak ka? Derby, manggod mo naman. Derby! Kadlawon ang derby. Wala no, derby ay ko kada nag derby. Wala ka kuha naman, kwarta lang si mong una-una pirmi ba? Ma. May dala natin pang gasto diya yung mga bayro nun. Saan naman yun nung ka? Dili sa tala panahon ay bayro nun. Sa gila na mga bayro nun diya. Natay bayro nun, wala. Na! Ano day kung bayro nun diya ay? Dili na ka, bisag Domingo, dili mo pasaylo na Domingo? Sayang manggod. Mag-usa naman ko diya. God, may nang na ako diri. At least, kabalo ba ka nga, isa ka pasayro pa lang, 200 na dahin ko? Hawa ko ilapot na, bahala ka diya ay, bahala ka, ilang uli diya ay. Saan naman taon? Nagulat. Bahala ka diya, bahala, bye! Hello? Ito naglagot. Gamay na lang yung kibikil ni mo ba? Tanawa, ragod. Alistan mo yung kabadugay. Tanawa, ragod. Kinakabilidad mo. Antay lang yung ka ba? Yun. Ha? Asa, oh. Amin ka pa. Uliran ka na kasa. Oh, saan mo kung anak? Asa na yung mama ni mo? Ah, dito pa, nagbayad og sundan. Mo ba? Sige. Namahaw na ka. Wala pa lagi pa. Sige. Paluto lang sa tas si mama. Nagpalit ko doon. Malingki man ko, ha? Lagi pa. Mang? Ah! Uy! Ikaw ba? Anong kalora ka diya uli? Pangilan ka na style mo. Nangila na! Ay, panigdas. Kapoy na kuha ng estilo, binituha ka ba? Ay, wala tayo panahon. Iba kwarta. Ha, eh, sinda. Ba, matigbasan. Redol, redol! Matigbasan ko nimo. Pam, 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 pam. Ha? Sa ka babae ng kauban nimo? Babae, Babae. saan ka sinusuwa mo taon? Wala, uy, giangkas. Ah, pa! Saan yung kinikumpare? Wala. Sa ka babae, sa ka babae, sa ka babae. Ano man, straight o kulot? Ah, katong doha. Hindi mo na ako may didungano nung karga na ako magla. Ayaw, ting Ayaw, ba? Ayaw. Dali, balik! Hoy! Budagan, Balik! budagan ko. Balik na Benito! Benito! Pabinibini ka? Benito! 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 Sunod yung kasi mo amigo nga si Alan, ha? Kontrol sa kamataga, eh! Agay ba? Agay ba? Agay! Ah, sa kamataga, ah! Ah! Para kadto lang, suko kayo ko asawa dulanday. Ako naligkamot lang ko alang sa akong pamilya, ako sa akong anak. Iwat na lang mapalitan ako nagmaskara akong anak. Ang gwapo-gwapo ng bataan. Ingon mo ko nila nga, anak sa engkanto ko noon eh. Wala mo kung siya kanal-kanal, ibabaw siya ba eh. Ang ako alang man, dulanday nga dili. Dili pakyason sa ko asawa nga among pamilya. Kaya ba sige ako nga itukmod. Mapugos ko pag-ilis. Pag-ilis sa kwarta nga akong hiram. Wala ko masayod karon. Ako sa ginapabugnaw nga sitwasyon kay basin niyo pagbalik na ko tigbaso na sad ko. Wala ko naminaw ka karon. Mang. Muli na ko niya, Mang, ha. Ay ba ako tigbasa. Inyong suwat magtatampo. Benito. Maybe I don't wanna know the reason why. But lately you don't talk to me. Darling, I can't see me in your eyes. I hold you near, but you're so far away. And it's losing you, I can't believe to watch you leave and let this feeling die. You alone, you are sound of the living thing that keeps me alive. And tomorrow, tomorrow, if I'm here without your love, you know I can't survive. Only my love, only my love can raise you high above it all. Don't throw it all away on love, on love. Don't throw it all away on love. Don't throw it all away on love, on love. Don't throw it all away on love. Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og way klaro.